Tuman na jit eh. So ang tanim mo tayo pagkaon. Ngita siguro tag pagkaon eh. Di na maantos akong kasakit sa akong tiyan. Asa mo ta mangitag pagkaon na ni wa mo tay kwarta. Mangutang ta. Utang, bata pa man ta, di man ta kabayad kay wa mo tay trabaho. Bitaw no, saon man bay. Ay mga utag manok. Unsa ka diya? Ayoy. Sakpan palang tas dagiya. Bisa bitaw sad na, basi mapriso ta ba? Ay, adto na itong taila damulag. Na sure ko nato'y pagkaon ba? Bitaw no, dito mo tag pagkaon ng tambuka to no. Saman natong giulat ta na. Ta. Galas gawasa man ang unahog kaon na ni bay. Kining breadsticks o ignog cookies. Pariyo man sila lamigod. Pero kung kini po ng unahon, pasin man luod po ning ignog. Nagdunganon na lang na ako ni sila. Adi po pwede kay matawag po kong kulit. Bintot-bintoton ko na lang ni. Bintot kinsay unahon na kong kaon. Ay ikaw kay lami. Wow. Ang talam niya. Kung ngay mangayo nila, digod ko mangatag nila ha. Bahala na. Magdam ka. Oh no. Awa, wajud ko ng kamali oh. Wajud pagkaon. Trita mga ita. Ayang buntag dams. May buntag kami ba sa buntag? Gabi, inita po di mo gulo damulag ay. Muinit yun ang ulo, kinakitaan naman mo. Uy, pagkadam si bagurong gaming abot. Tinganan da yung minimo. Sus, bagong abot. Kung sabay tuyo niyo, naabot na mo diri sa akong payag. Dili dams ba, ni adto rami din bisig na kay pagkaon. Dams, maglami na oh. Istingin ninyo gilabot, kaya makatilaw gin mo kusi nga din ninyo malimtan. Grabe, pagkadam si ulitan ni moy. Ulit jud, lagaw mo dito. Nagtanon makay mo. Palit ko inyo, labo bitaw na inyo, di mo manghatag sa kuha. Ano na lang di, libuto ni mo siya nga. Akong sumugon, ino ko ang pagkaon. Sige. Damulag! Dakog tiyan na! Dakog tiyan, tambok! Yate, kay mataan nyo. Matama na sa si Molo, sakit-sakit ka masakat niya. Tinon mang yun, tambok, kini mo dagan! Kini, mulakaw ni siya karon hurat yun niyang pagkaon. Biskot yun yung bataan eh. Gusto ginagagsakit sa lawas ha. Saka problema ni mo. Ay wala, ang gandam, sa tigatig rata ako ba? Ay, abi na ako kung sa imong gusto ba. Kahit ako dyan ka patilawan o kusing, hindi mo malintas imong kinabuhi. Ikaw mata ka ha. Nagkiat na lang dyan ka. Sunod gari, magsakit-sakit ka dere, patilawon tagagbunal. Taa ka. Ay sorry dams, lakon ako dams. Aw, abi na akong Biskot, nawala na mo daw. Nagikuha gina akong pagkaon nire. Kinigit si Jitrong, si B-Boy, lagtanon kayo ba? Sila ginagawa ito, wag ilain. Biskot, yung mga bataan niyo eh. Makitaan talang mo sunod. Makitaan lang kita mo, pangkusion tagin mo. Nagkawagin natin yung pagkaon sa kabal.